Pasayod na kita sa makasaysayanong gubat sa Mactan. Apan, may pipila ka mga dagkong panghitabo sa pag-abot nila ni Ferdinand Magellan dinhi sa Sugbo nga wala masayri o kaha nakatunan nato pagka-estudyante apan nakalimtan na. Hatagan kini og paghulagway sa usa ka sikat nga Sugboanong pintor sa iyang exhibit ug mga adlaw. Siluan mayroon din sa report. Sa mga history books, sagad nakatunan ang mga panghitabo sa pag-abot sa Portuguese navigator nga si Ferdinand Magellan dinhi sa Sugbo ug nakakabig sa pagkakristyano nila ni Raha Humabon ug sa iyang asawang si Queen Juana ug sa ilang mga sakop. Apan base sa mga historians, dili dungan ang pagbunyag kanila. Unang gibunyagan si Raha Humabon uban ang mga chieftains ug ang ilang mga sakop nga mga kalalakin-an nga moabot sa 500 ka buok. Samtang pagkagabi niya ng adlaw, gibunyagan si Queen Juana ug ang mga sakop niyang mga babay. Ang maong panghitabo nahatagan og daw buhing paghulagway sa duha ka tag 4 feet by 6 feet nga oil and canvas painting sa inilang Sugboanong pintor nga si June Impas. Isip usa ka artist, gusto ni Impas nga makatampo usab sa dakong kasaulugan sa ika-500 ka tuig nga Kristyanismo sa nasod. Busa nagpatabang siya sa higalang historian aron mas detalyado ang iyang mga paintings ug muhaom gayud sa kasaysayan base sa napatik sa mga history books. Ang hay ko nilang mga models nga kisa itong panganon labi na costume. Unya importante gid kanang kada usa nga kanang insakto gid sa istorya. Dili kay ako lang. May mga paintings usab sa pagsakay nila ni Raha Colombo ug ubang mga chieftains sa barko ni Ferdinand Magellan, ang formal nga pagtagbo nila ni Magellan ug Raha Humabon, ang pagpakikita ni Magellan sa ubang mga kaalyadong chieftain ni Raha Humabon, ang paghatag sa imahe ni Senyor Santo Niño ngadto kang Queen Juana, ang primerong natalang milagro sa imahe ni Senyor Santo Niño, ang ritual sa mga babaylan, ang makasaysayanong Battle of Mactan, ug ang paghilo ni Raha Humabon sa ubang mga Espanyol nga nahabilin human sa Battle of Mactan. Ang napo katag 4 feet by 6 feet nga painting, uban sa napo usab katag 12 by 18 inches nga painting, ipahimutang ugma sa alas 10:30 sa buntag sa usa ka exhibit nga giuluhan ug ang panagtagbo. Yeah, in terms of kanang yung kag halin maglisod jud ka kay dagko man kayo. Pero wala na nako gi mind no, ang ako lang is kanang maka-present lang ko. Kung naimahalin o kung mahalin manggaling siya is bonus na nako. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda.